Ngayon ay magliliro. Di lagi na magliliro, maglalaro na. Maglalaro de. Tayo ng isang liro. Di lagi na liro, laro na. Buguan ni mo, oy. Laro de. Na ang bayutin. Di lagi na bayutin, layunin taw na. Pagkabugo. Layunin. Lagasuko. Nagpatudlo ko nimo lagasuko. Di mo si kabawang basa ka. Mao gid nagpatudlo ko nimo kay di ko bambasa. Ay rambutan. Di lagi na rambutan. Sige kog balik ni mo, maabutan na. Pagkabugo. Lagasuko. Kay nagtudlo naman ko. O mataya ang manlalarong tumatahol. Di lagi na tumatahol, tumatakbo na. Ganihara ko gaingon mo, ana. Masuko de ka. Lagasuko. Di ka kabawang basa. Pagkabugo. Magtudlo kay tani mo masuko de ka. Di ka kabawang basa. Sa unahan bago makarating sa lawing. Di na luwing, dating na. Dating din na. Dating pwesto sa larong ito. Kailangan mo ng walis. Di na walis, bilis na. Pagkabugo. Masuko man ka. Magsige mo, masuko man ka. Nagpatudlo kay tani mo, masuko man ka. Di ka kabawang basa. Kasuko. Masuko de ka. Upang di mata. Di na mata, maabutan na. Hitas kung dunggan na magsige kag sagit. Magpatudlo kay tani mo, magsige kag sagit. Bugo man sagay ka. Di ka kabawang basa. Mao gay nagpatudlo tani mo. Magsuko man patudlo ta. Kabawang basa. Walay. Samtang ka patudlo tani mo, magsuko man ka. Magsuko man ka noon. Kakabawang basa. Ala pa rin. Nanimo, kabawang basa.